100-fold. The cross of Jesus Christ in our ocean shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Padayon tang magampo nining misa alang sa kalinaw, kahiusa sa katawhan sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Nining nagpadayon karon nga bugnong politikanhon atong iyampo ang mga kandidato nga magkahiusa. Ato sang padayong iyampo nga masulbad sa hingpit ug mawagtang na ang atong giantos nga pandemya. Ang ato sang mga kaigsuonan nga kanunay nagtabang nato dinhi ang atong donors and benefactors, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo, sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among way kinutubang kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa unang basahon sa Makabeo. Ang daotang hari nga si Antioco Epiphanes, anak ni ikatulong haring Antioco sa Syria, maoy usa ka kaliwat sa usa sa mga general ni Alejandro. Si Antioco Epiphanes nahimong usa ka patinga nga priso didto sa Roma sa wala pa siya mahimong hari sa Syria sa tuig usa ka gatos ug katluag pito. Niadtong panahona, may mitungha dito sa yuta sa Israel nga usa ka pundok sa mga mabudhion nga mga Hudeyo nga walay pagtagad sa balaod ug maoy nagdaldal sa daghan sa among katawhan. Miingon sila, magkigsabot lang kita sa mga dili Hudeyo kaysa atong pagdumili sa pakigabin-abin kanila, walay kaayuhan nga bidangat kanato kundili kagubot. Kining hunahunaa giuyunan sa daghang mga tao ug ang uban kanila hilabihan kadasig mahitungod niini nga miadto sila sa hari ug nakadawat gikan kaniya ug pagtugot aron magsunod sila sa mga batasan sa mga dili Hudeyo. Nagtukod sila dito sa Jerusalem ug usa ka estudyo sama niadtong didto sa mga syudad sa Griego. Nagpaopera sila aron pagtago sa ilang pagkatinuli ug gibiyaan nila ang balaan nga kasabutan ug nagkiguban-uban sila sa mga dili Hudeyo ug naghimo sila sa tanang matang sa daotan. Unya si Antioco nagpakanaog ug usa ka kasuguan nga ang tanang mga nasod sa iyang imperyo kinahanglang mobiya sa iyang kaugalingong mga batasan o kinahanglang mahimong usa ka katawhan.
Ang tanang mga dili Hudeyo ug bisan daghan sa mga Israelita miduko niining kasugoana. Ilang gisunod ang relihiyong opisyal nga pagano ug naghalad silag mga sakripisyo ngadto sa mga Dios-Dios ug wala na sila magtuman sa adlaw nga igpapahulay. Sa ikanapulog 5 ka bulan, sa ikanapulog 5 ka adlaw sa bulan sa Kisleb, sa tuig o sa kagatos o kapatag 5, si Haring Antioco nagbutang saang makalilisang talan-ahon dito sa altar sa templo o gitukod ang mga altar nga pagano didto sa mga lungsod sa tibuok Judea. Gihalad ang mga sakripisyo nga pagano atubangan sa mga kabalayan o didto sa mga kadalanan. Ang bisan unsang mga basahon sa balaod nga hikaplagan, gigisi o gisunog. O bisan kinsa nga hisakpan nga nagdala og usa ka hulad sa balaan nga basahon o nagtuman sa mga balaod, gipapatay sa sugo sa hari. Apan daghang mga tao sa Israel malig-ong misukol sa kasugoan sa hari ug nagdumili sila pagka sa kalanon nga mahugaw sumala sa seremonyas. Gipalabi nila ang pagkamatay kaysa pagsupak sa balaan nga kasabutan ug sa pagkaon sa dili malinis nga kalanon. Og daghan ang namatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tagay ako kinabuhi, Ginoo, ug tumanon ko ang imong kasuguan. Tagay ako kinabuhi, Ginoo, ug tumanon ko ang imong kasuguan. Puno ako sa kalago tungod sa tawo nga dautan, nga mibiya sa imong balaod. Bisan nagapus ako sa litag sa dautan, wala na ko hikalimti ang imong balaod. Tagai ako kinabuhi, Ginoo, ug tumanon ko ang imong kasuguan. Luwas ako sa daog-daog sa mga tao, aron bantayan ko ang imong mga sugo. Gihasmagan ako sa mga daotang manggugukod, nga halayo sa imong balaod. Tagai ako kinabuhi, Ginoo, ug tumanon ko ang imong kasuguan. Ang kaluwasan halayo ra sa mga makasasala, kay wala sila mangita sa imong mga kasuguan. Giluod ako pagtan-aw sa mga mitalikod kanimo, kay wala man nila bantayi ang imong saad. Tagai ako kinabuhi, Ginoo, ug tumanon ko ang imong kasuguan. Hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jerico, may usa ka buta nga naglingkod ug nagpakilimos diha sa daplin sa dalan. Sa pagkadungog niya sa paglabay sa panon sa mga tao, nangutana siya, unsa ba kini? Si Jesus nga taga Nazaret milabay, miingon sila kaniya. Unya misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaloy iintaon ako. Tungod niini, gikasab-an siya sa mga tao nga naguna o gipahilom siya. Apan mikusog, hinuon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaloy iintaon ako. Busa mihunong si Jesus ug misugo nga ang buta dadon ngadto kaniya. Sa nahiduol na siya, nangutana sa Jesus kaniya, unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo? Mitubag siya, Sir, gusto unta ako nga makakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus, makakita ka, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Og diha-diha nakakita siya ug misunod kang Hesus ug nagpasalamat sa Dios. Sa pagkakita niini sa mga tao, midayeg silang tanan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang Ginoo bisan unsa lang gyud ang paagi nga siya maka padangat nato sa iyang presensya. Usahay ang iyang presensya dili makita sa atong mata. Kinahanglan usa tang mabuta aron makakita tas iyang presensya. Ug mao ni ang hitabo aning buta. Ang mga tao nga nagkuyog ni Hesus, wa sila kakita kayo ni Hesus nga siya usa ka gamhanan nga Dios. Ang buta nga naglingkod ug nagpakilimos maoy nakakita ni Hesus pinaagi sa iyang pangdungog. Kini manggo atong mata usahay maoy hinungdan nga kusog kayo tang mo duda. Kusog tang magduda ba? Pero kining atong dunggan, mas dali siyang mudawat. Pananglitan ron, kabati mo og tingog. Kani ba? Kung tingog, kabati mo. Nya moingon ko, biyain na ng inyong mga kabit. Ang katong dunay kabit, mo biya. Posible ay labi nagmoingon ko nga kanang pagpangabit makapaimpirno na, makamatay na sa imong kalag. Yan, naminaw ba? Naminaw ka. Posible kang musunod. Pero makakita nako nya para ninyo ro nakakita nako nya nagsige na kog balik-balik aning sultig biyain ang kabit, gubaan ang koral nga nakaalis dahan, mudayon mo duko. Ana mo, anasad. Kaya nga naman, kita mo nako. Labi na gyud og kakita mo nako nga unsay akong binuhatan, barumbado sa kay ko diha, nya ako'y nagsulti. Awa na. Muhimo dayon mog judgment, murasag kinsa, murasag unsa, ana. Pero na inyong silingan, musulti inyong silingan nga ay panglibak day, manglibak mangka. Nya siya otros ang libakira kay nakitaan sa nimong siging chismis dito sa kilid. Hindi yun, ayaw panglibak kay sala man na. Mamingon din ka, nya ikaw, pirmi ra ba ti kang makitaan? Kanatong nakitaan usahay, murag kuyaw-kuyaw na. Para nas usa ka babae nga moingon pananglitan, I love you very much. Ana,
Ingnon ko ba, I love you very much niya. Ako nakita niya, spaghetti diri, na mga tato dinhi pas puson, ipakita ang puson, mubo pa kay short. Niya siya mo ingon ako, I love you very much. Niya sa akong nakita niya, mutuo ko. Tuo ko, kasiksi na. Magduda ko, nagsusos pila ka kabuklaki, makahilabot aning bayhana. Nga sa iya palang ganing gipakita sa iyang sinuluban, mura magdi ko makatuo nga nahigugma ni nako. Ana, pila ka kabuklaki mo hilabot ani nga hapit na maniway gisulob. Mo ana ko. Pero kung wa ko kakita niya magsige siya tawag nako, niya nindot kay tingog, I love you very much. Amura sa kong ibayaw sa langit oy. Muna ayaw kaayog salig sa imong nakita. Paminawa ang tingog. Nya kung ang tingog gani Diyos nun, sunda. Kung ang tingog gani yawanon, ayaw sunod. Ana, muna nga ningon si Kristo sa kausas iya mga apostoles. Kining mga Hudiyo, kining mga Pariseo, mauni sila ang gihatagan og katungod sa pagsangyaw sa maayong balita. Sunda ang ilang gisulti, apan ayaw sunda ang ilang gibuhat. Nganuman, kay ang ilang gibuhat, wa muhaom sa ilang gisulti. Pero ang ilang gisulti, genuine gina nga balaod sa Ginoo. Muna, gamita gyud ang imong mata o ang imong dunggan. Sa unang pagbasa, si Hari Antioco nagtukod og mga halaran nga pagano. Ang tanang kadaghanan sa mga Hudiyo ning apil na ngadto niya. Ang ilang mga altar nga para sa paghalad sa ilang Ginoo gipangguba na, giilisan adtong mga pagano nga kuan, palibot gyud, tanan nilang makita pulos na gyud pagano. Unang lisod kay ito niya gibutangan pagyog balaod nga ang mo kuan, ang mosupak patyon, ang magdaladala og basahon nga kuan, gision sunogon ang basahon. Og moabot ka na nato ron dinhi, unsay inyong buhaton, mamiya mo sa atong tinuhuan o magpakamatay? Maayo pakamatay, usara. Ang uban hastang pari galisod pastilan. Ug mangabot ning tanan ro na di na tapatuho og Ginoo, ang kutob mo simbab pusilo na nanay manag-atang diha mga armado ug dag armas, musimba pa mo ha nga di man gani mo musimbag, mag-uwan lang kana, mag-uwan ba tubig ra gyud na siyang bugnaw, daghan kay di musimba mamingaw unsa nakatumbala ambot pila ka kabuk musimba nato. Pero paminaw, amo na ningon sa diri, daghan sad ang wa mutuman og nagpakamatay kay gipaminaw nila unsay gisulti sa Espiritu Santo. Kay kanimo kong Espiritu Santo mga igsoon mosulti ni diri sulod nato, dili siya mosulti nga kadang makita kanunay, ari na sud nato. Munay gitawag og meditation. Kanabang makita nimo siya tungod sa imong pagpaminaw sa iyang pulong. Anha diya musaka ang atong pagtuo, kamaotang maminaw. Muna kamo, ug musimba mo, nya gapiyong-piyong na inyong mata diha, naduka-duka mo, di ra ko masuko kay nganuman sagdi lang na ga-practice nagbuta-buta. Ana. Nya basin pa day naminaw day na, no? Ana. Kanagong asawa ka pananglitan, ang imong nakitaan sa imong bana nag-agbay og chicks perting wapaha. Ana, wa ka kaila. Nya human daghan kay ni text nimo kabito niya, kabito. Maminaw ka dili? Dili? Ay ayaw tog paminawa kay kuan man to, pulong man to siyawa, mura man tog si Antioco nga nag-ingon, siluti na, patya na, buwagi na, ana ba? Ihunong na ng imong pagsunod anang pulong sa Ginoo. Ayaw paminawa. Unsa may imong paminawon? Kadtong pulong sa Espiritu Santo. Muna imong ingnon ang Espiritu Santo
Ginoo, sultihi ko unsaon nako pagtratar akong bana nga nakit-an man gid nako nga nag-agbay tog babae nga daghan mang ni text nako nga kabito niya. Sultihi kuno ko unsay akong buhaton. Ana, mao na siya. Nga mingon ning Ginoo, nya unsa may gusto nimong buhaton kay mangutana ra ba diri ang Ginoo? Unsa may imong gustong akong buhaton? Unsa man sa imong isulti? Isulti nga Ginoo, makakita unta ko pag-usab. Siya kanus aka kakita pag-usab, kakita ta kog usab nga mag-inagbayay sila. Ana ba? Nya ipakita na sa Ginoo. O ipakita, pero imong gitadaaw pag-usab aron imong i-pruiba nga kamao kang mosabot, kamao kang mudawat, kamao kang muantos, kamao kang mopasaylo sa kabuang sa imong bana. O, di ba? Nya, imong yun ang buhaton ni nana. Kuy. Usara gyapon mo tubag, ang uban mo tutok lang. Mao na siya pagpakamatay para sa imong pagtuo. Nituo ka nga ang Ginoo wa magsugo nga buwagi na, wa magsugo nga kasabi na, wa magsugo nga kuana na, siluti na, pakauwawi na. Wa oy. Gisugos Ginoo gugma, pasaylo, kaluoy, pagdawat nga way kondisyon. O, di ba? Nya maminaw mo na. O ari mo minaw sa demonyo. Mao na tan-awa sag unsay imong gipaminaw, mo to ang buta, yung siya kinsa man ni. Siya si Jesus nga anak ni David aw taga Nazaret. Nya kadungog naman siya nga kani si Jesus taga Nazaret, gasigi gwali nga siya mao'y kaliwat ni David. Iya dayong gisinggitan. Jesus, dito siya ni ampo ni Jesus. Gisigihan ko siya kasaba sa mga kuan. Kato mga tao, bagi kasabaan siya. Kadungog sa siyang ikasabaan, pahilomon. Hilom diha, saba ba ni mo Ana, awa siya naminaw. Ni samot noon siya singgit. Kamao siyang maminaw ba sa pulong sa Ginoo, dili sa pulong sa tao. Kaya usahay, gud pakauwawan man ta ni mga tao. Pabati-bation tag-istorya, nga dili mao. Sada, simba-simba baya, wag yun mo asinso. Ana, sige lang gyapog kalisod, wag ginay kapuslanan inyong simba-simba. Kamura dito gituntos pare. Ana. Ako bitas una, ari ko simbahan niya. Second year college, first year high school inana, diha na mami simbahan, Legion of Mary. Sos, kanang inyong legion, di gid mo kalungag ana. Unsay makuha nang lingkod-lingkod dito sa kapilya. Nang inyong rosaryo, wag ginay kapuslanan. Haringga migmangga dito sa bukid. Ana, human biyaan na mo ang among haringgaan nga mangga kay manimba gyud, mo serbisyo gyud choir. Pagbalik na mo, wa na halos ng mangga. Mao na sila ditong wa manimba, porting nindutag mangga kay na atiman man gyud mayo. Kami in taon dito gisigay pa, na halos pa kay tuwa lagi nanimba, hindi maharinggaan. Mao na tinuod pa ng inyong Ginoo, wa na daghan unta mog mangga ron. Sila to adto na lang gud may mangargas ila. Kay perti man yung daghanan nila mangga, kami wa naman hinoon. Kapoy kay trabaho. Diya pay kausa katong gabagyo. Bagyo among tanang mangga to nangabali ang sanga. Hurot gyud katagak tanang mangga nga pinutos. Ang kadtong way simba-simba pastilan bisag papel wa man kayo mahulog. Ingon dayon sila pagkita, wag giunsam na ninyo yung mangga nga wa man na maigos bagyo amo to nangabali man ganin sanga. Ingon ni siya, kamo luhod-luhod banday mo anang Ginoo, dagkot-dagkot mo kandila no. Oo, mo ana gid mi. Rosaryo nga iblikay siya. Ako dito ko ampo si Yawa. Ang Yawa gud mao gunay ko an gadas bagyo. Akong giamigo. Yawa, tapsingin ako mangga ha. So na sugod sa kunong Yawa Ako gud kaampuon na sa gud ko si Yawa ato. Padayon lang yun. Sos, kamong naglisod, siging adto ang inyong simba-simba, kamulay sibtons pari dito. Wag yun, pari, muhatag ninyong piso, kamong galisod og piso, mapay muhog das kulikta, mapakunoy sibton. Tinuod man san? Sibton ba? Sige lang yun, bahala na.
Pagtuo, minaw, Diyos Ginoo, nga niya, ginikwan. Ana, hangtod tong, bisag nagtrabaho na ko, akong papa, maparalyze, and mauna na. Sige, ampo ang Ginoo. Sundan sa akong maguwang, paralyze na sad. Sila dito way ampo-ampo, pagkahimsog, ug mga lawas. Ana, sige lang yun. Ana, amo ni ron, niabot ko ani karon. Nya, tinuod ng gisultis Ginoo na ang tanang mosunod niya iyag yung hatagag kabulahanan, tinuod dili. Nindog ta. Mga igsuon, angay nga magampo kita kanunay ngadto sa Ginoo ug mosalikway sa tanan nga supak sa iyang kabubuton, busa modangop kita kaniya nga mapaubsanon ug moingon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo, kaparian, lakip na ang mga diakono, nga lig-uno nila pag-ayo ang ilang pagtuo, aron sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa atong nasod, ilabi na sa mga kadagkuan, nga magmaluluyon sila ug magmanggihatagon sa atong mga nanginahanglang igsuon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang ni atong nag-anto sa nagkalaing-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanang kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga nangamatay, ilabi na sa atong mga gihandom karon, nga makaambit na sila sa hingpit nga himaya sa nabanhawng Hesus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pagampo nga among gihalad nganha kanimo sa mapaubsanon na kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanam ngana sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagan lang, ihatag ka namo karon adlaw. Kung pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Pili mo kami, itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man tangging harian, ang gahumugan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat.
O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life. Carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life. Carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal lang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Nihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis
ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kalipay. Bisan pag wa tay makita nga mga nindot, paminaw nato ang tingog sa Ginoo diha sa atong kasing-kasing aron malipay ta kanunay. So malipay gitaan kay nahalina nata sa atong DOPS SBF og 604 slots. Oh, patpak. Pero daghan pa biya kay ni 59,396 pa. Ambot mahalinan ba kataanig 10,000 kutob mga matay ta. Pero ang Ginoo ra gyud mo ay kuan ba siya badayag na ay maminaw nato nga sige tag pamaligyaan ni. So hinaut unta no. Nya ato karong himuon ang atong pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maruluy-on ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Kahayag walay pagkapalong, ipadanag mo kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.